Paminawon siya nato ning ilaha karon mga igsoon lagi nga gusto nila nga kini mga igalang isubpina kining ay actually giuyunan na ni kagahapon na during mga igala sa kuan ang tax record no ni VP Sara Duterte. No mo ni mga kuan na joke no, pero ang argumento pod bay no sa defense nga dili na kinahanglan nga tan-aw nato katong dili pa siya vice presidente. Kaya ang mag-constitute lang nga doon na ba siya culpable violation mga igsoon. Kato lang panahon, tingala sa bitaw taana no. Kaya ang ila karon ila yung utingkayon karon mga higala. Sugod dito sa 2007 ba to? Sugod dito sa mao'y pagka-opisyal mga higala ni VP Sara. Kay nidako kuno ang iyang salin, iyang mga higalang income, no? Ang iyang kwarta, no, anak na lang para masabta na to. Kay yung patag salin, libog na sa tao na. Kwarta na lang, no? Either kining cash or tuwa mga higala, o kanang naas bangko, kanang naadi as bangko kay mo man ay masusi gyud. Ni uban may higala labi na ning gustong di makuan sa bangko, di na lang di na lang di na lang ibutang dito sa bangko ilang kwarta kay pakialaman pas gobyerno. Now, ang ilang kuan karon kay nidako kuno mga higala kwarta no sa magtiayong Duterte Carpio, no? Sara Duterte Carpio. Wa ka nakapangutana within the span of 20 years mga igsoon, no? Ako naman nag-explain kani adto. Makaingon magani ko nga kung imong tan-awon akong kuan karon. Kung imong tan-awon ako ang ATM. No? Sa pagkakaroon zero gina. Pero tan-awon nimo ang akong transaction, cash flow nako. Mga higala, makaingon jud kag kung ako lang pananglitan lang akong ipakita ninyo akong cash flow. Makaingon jud mo kwartahan man day ka bay. Pero naman, naimusod na ko pananglitan 40, naimusod na ko sa 60, nasa musod na ko sa may galaw 100. No? Pero musod na siya. Pagka man ako man po na i-withdraw kay bayad man as kuryente diri sa estasyon. No, nya bayad sa renta. No, ibayad mga igalas tanan nga mga bayron nun sa estasyon mga kaigsunan. Gikan man as management nya mo buagi sa ATM's manager mga kaigsunan. Nagpasabot ba nga kwartahan ko? Dili. Nay mo man tawo nang agiana nang ako ang kay na pala na toll fee murag dadato na siguro na ako. Kada agi 100, murag makapundog yung kog dako anagab. Kada agi 100. Matag deposit yan. Oh, na 100 para nimo na. Wa man kay mo ibayad man na. Oh. Sa una kung i-check nimo akong ATM, pila na ka ATM ni ako naagian. Bank account, mo may ato mga kaya gud mga kitang mga nanarbaho, ATM naman ta. Passbook labad-labad na sa imong kung ano. Passbook ka unya naa kay online nga application sa imong bangko. Imo ra magyapong i-withdrawon, imo ra mag-i-balance GCash, imo ra magyapong i-load. Oh. Okay, duwa ra nimo sa Casino Plus, mo ra istoryaha. Kung saon na may gala tan-awon, ay pila may sweldo nako nagsugod ko mga higala kaniadto didto sa Butuan. Nagsugod ko mga higalas Bumbo. Di lang ko musaba sa sweldo pero gamay gyud siya. No? Purya kuan lang no. Adi man angay kasuko na nila kay mo man gyud ay realidad sa una. Basta wa kaabot 10,000. No. Sweldo sa kabuan na. No. Di sad mo ubos sa 5,000. Ana na lang para naamoy range no. Nya mo ni mosod nako pila ra may katunga ana. Ang katunga man ni mosod kada kinsina. Laman to sila kaugalingong bangko. Mo ti mosod kada kinsina. Nya negsud ato mo gawas rapod mosod mo gawas rapod. Mo toy cash flow nako. Purya buyag nagkatrabaho ta pa sa XFM lahi man dire. No, na sweldo na allowance. No, na musod na siya, no? Pero mugawas na sad na kay dito man napaingon may galas pamili. No, ngadto man as pambayad na payroll gani, pay enroll, no? Ibayad nimo nya tawag ani kining moabot na sa imo nya ibayad na sad nimo. Mo ruling ra na siya ruling. No, utang bayad. Ruling man na. Oh. Within the span may gala of let's say 20 years, no? Pamuko kaabot po 20 ka tuig ganing trabaho Nga 16 siguro. Oh, ana. No, moabot mga higala sa ingana nga span sa akong pagpanarbaho sa media.
as media mga higala, no? Although kining trabaho di pag di makakukratahan nimo. Gawasan siguro anak kas Manila unya na ay mga mutunol nimong malita kana mamilyonaryo ka pero nun ka nga ari ra ka mga higala, pero dami diri sa gamay syudad, no? Na ako diri sa gamay syudad, ari ko diri magsibya. Mamilyonaryo ka ako ning trabaho. Milyonaryong mini. Ay! Di pa ni magkapagkurtahan pero tanawon nimo, ako income mga higala sukad atong day 1 hangtod karon mga higala sa akong pagka-media, moabot na sa gid na mga higala siguro og mga 5 million. Murag wa pa pud siguro. Murag pa ko kaabotan. Luya na to eh. Abutan ta na lang mga higala para sigurado 2 million. Abot na siguro 2 million oy. Apilo na to, kwintahon na lang na to itong mga gipangbayad sa SSS. Yan na, abot na po siguro mga 2M, mga kaigsuunan. Nagpasabot ba nga ganang 2 milyon, naasa ko ang akong mga kamot karon? Wala eh. Oh, nya, una-una mo, dugay ka ito. Taas ka ito nga span, may gala. So, imong tanahon karon kanang kang bipisara nga income nila, nga magtiayon, puro parehong abogado mga higala, no? Pero abogado, attorney Manasseh Carpio. O niya BP Sara Duterte, puro lawyer. O niya ang mga client, may gala kay di man katong mga sakpan lang may gala kay nagsigi baligyag drugs. No? Dapat sila yung mga client, mga multinational companies. Di ba? Dami mga nga client. Ang lawyering yun. No? Swerte-swerte mga higala. Medyo kuan gyud siya mo bitaw nang mahal gyud na eskwelahan kay dako masag income. Kanang income mo kanang akong gikita diri og napulo ka tuig na kung ininkamay ani akong trabaho kaya nakitaon sa abogado mga higala sa isa lang ka transaksyon. Di ba? Nya ang imong gihawiran mga multinational kuan company na kay bisan mga tawagan na retainer lang sa mga company mga higala. Yung mga dagkong company na ibayad. Nabagoy libre ana. Kalisod ang ilang kurso. Kalisod mga higala na ilang pag-eskwela. No? Nabagoy libre wala. So, sa 20 ka tuig may higala nila nga ayang banal, of course, no? In practice, siya may higala sa BP Sara nakasud og gobyerno, naman siguro sweldo ng diba? So matinga ka karon ngano ni dako ko no? Mas matinga siguro kag ni gamay. Ay! Tinga na. Mas makurat siguro ka may galag. Ano man inyong income nga nagkagamay man. Diba? Abogado ng bana, no? Naapa na sila mga galay mga diba kumutuuguan na sila mga ginagmay lang tingali nga negosyo nga or baka may galag ga-income nga mga kuan, no? Mga real estate unsa ba? Na siguro eh. I mean, pag ang bana wa mo apil-apil sa gobyerno, nagpractice siya may gala sa private citizen, no, nagnegosyo siya giya. Wa man siya mga igala mo middle dito sa mga kuan sa gobyerno, sade na. Karon, ang ilang kong kablihan may gala gusto nila kadtong tibuok. No? Uting kayon to tanan may gala tibuok. Pero ang depensa karon sa defense mga igala nga dili man to whatever na gain niya sa iyang pagka-vice mayor does not constitute mga higala impeachable offense. Well, di wanta mga higala ekspertoan ng ilang pero sa tinamba na tong utok ano imo man kung pagkasadon atong butang ug na income nako adto nga nga time katunga time no di man ko nimo magukod ana pura ni impeachable offense kay di man ko impeachable during the time. Kani siguro gi-income nako from 2022 to 2024 kana siguro kung na ako'y wa gideklara diha kana siguro pwede ko nimo nga gukdon. Pero ug nangawat ka ana pa I mean naakay kuan diha nga mga pondo gi focus nimo kana nga period mga higala pag-constitute gyud siya kuan kay impeachable man ka ana nga time. Pero og dili ka impeachable katong nagpractice pa kag private nga kuan nagpuyo ka as private citizen pwede day kang gukdon ato. Ay pwede man gud gihapon kay batod palagi na may mga precedents nga pwede daw no kay aron daw nga ma-check ang imong honesty. In order to check your honesty lang daw mga kaigsuunan. Pero ang ako gyapon ipangutana ngano lagi imo mga apilo nang kadtong mga panahona, honest man siya o dili atong panahona, it does not constitute impeachable offense. Either honest siya o dili siya honest during the time 2011, 2000, dili ano man.
karon man atong gisgutan. Otherwise, no, kung ilahag yun ang iduso, may galang, kanag yun ang ilahang barugan, mga kaigsunan, nagpakita lang yun nga, by any means, tanggalon yun nila si Sara. No? It is not about accountability na. Kung mo na ginaunahunaan sa tao, no, dili na ni accountability inyong gusto. Tawag ng tanggalan yun inyong tirada. Maura na siya may ilang. Aminaw na to, mga katropa, kining kining sulti, although sa press conference na no, with the prosecution and the House of Representatives mga higala, no, nga imatod lang ang BIR mamahimong manduan nga ipresenta ang tax record ni BP Sara. Karon, no, medyo diha sila mga higala kuan ba, nagbikil o naglalis ba no, di magtakdo kay of course mga higala ang depensa, no, mubarog man sa ginamahigala sa ilang gituuhan nga para sa ilahang mga igalang gidapigan o kliyente, no, nga si Vice President Sara Duterte mga kaigsuunan. Kaya kana lagi, no, sa kahisgutanan lagi ngano inyo man ang i-charge nga impeachable ang katong mga income niya o whatever na by dishonesty ato mga igala sa declaration, no, sa iyang income during that time nga dili pa siya vice presidente. Ato paminawon mga igala both sides para masabtan. Yeah, mga katropa. XFM Katropa. Wait for the impeachment court's ruling on this because it's possible that the impeachment court will sustain the prosecution's position that there's even no need for the president's consent. Why? Because the Constitution trumps special laws. No? Dahil ang unang posisyon ho namin dito, no, mas supreme, no, ang Constitution natin, which grants the impeachment court the sole authority to decide and try impeachment proceedings. Kasama ho dito sa kapangyarihan nila, no, na litisin ang impeachment proceedings ay mag-issue ng subpoena. So, again, this is the highest form of accountability mechanism in the Constitution. So, ang paniniwala namin dito, mas mataas ito, no, dun sa provisions ng National Internal Revenue Code. So, para makita ang buong katotohanan, merong karapatan at kapangyarihan ang Senate sitting as an impeachment court para i-compel ang BIR na ipresenta ang mga dokumento na ito. No? So, hintayin ho natin kung anong magiging pagpapasya ng impeachment court. It's also possible na sasabihin din ng impeachment court na tulad ng nangyari doon sa nakaraang impeachment proceeding na kinakailangang i-require ng BIR commissioner ang BI commissioner na mag-request ng consent ng presidente. But again, ayaw ho nating pangunahan kung ano magiging pagpapasya ng impeachment court dito. You don't see the president Sige, pala yun. approving if ever yun pong request if ever po ng BIR commissioner. I think what Attorney Jay has sufficiently explained to us is that, number one, the impeachment court having to exercise a very extraordinary power. This is actually a constitutional directive to the impeachment court to exercise. We feel that it will no longer be required for the president, again, for the president to intervene in this matter because that already sufficient for the BIR to release this ITR by virtue of a subpoena power that will be issued by the impeachment court. Okay. No? So, yan eh. yun lang po yung position na Ilahang pasabot mga katropa nung ang impeachment court, mga igsoon, being the highest mechanism of accountability, no? Kini magaygalang constitutional tool, no, sa pagpanubag mga higala sa accountability. Dunay gahom sa pagtaral sa kining impeachment o kining kaso mga higala sama aning kang BP Sara Duterte. Apil ni ana ang pagsabpina og mga dokumento. Like for example, kuno mga higala ang BIR o kining income tax return. Now, ang ITR magud sa tao mga higala base sa absolute mong gudi no, base sa ato ang tax revenue code na to. Iba ko ni basta-basta ba nga kuan ba kuan nimo. Confidential gyud pud ni, no? Ang confidentiality niya ba? Karon, no, gusto nila nga bunluton
And then ingon tong gaina mga higala no sa House of Representatives nga either the president mga higala Bongbong Marcos mo issue og kini mga higala mo tugot ba tugta niya ang BIR commissioner mga kaigsunan niya i-produce no ipakita kadto mga higalang ITR or income tax return sa Vice Presidente mga kaigsunan. Pero ingon po si Adyong nga di naman siguro kinahanglan no. Di naman siguro kinahanglan pa nga mo apil-apil bang presidente ani. Pero I doubt it kung mo apil ang presidente ano. And I doubt it mga higala. Duda ko, di ko ano na layo ra kay nas tinuod. Kung ang presidente may gana mo ingon nga ayaw na. Tama na, no? Dili. Kay kung tinuod pa na may gala from the very start, iyan na nang gisulti. Bullseye! Bullseye! So sa ngadto-ngadto maproduce gyapon na kay Bindalo ba yan ni sila. Ang ilang ginasubay karon Bindalo ba yan? So, bisan pag moingon ta nga ang atong tax revenue code is na absolute confidentiality sa income tax return sa tao. Labi na katong panahon nga di siya vice presidente. Di ba? Labi na itong mga panahon apilo ni mo maigala ang iyang bana. No nya kanang ilaha manggod is kuan ba kini bang minyo manggod? No nya ang si BP Sara is naas gobyerno, pero ang iyang bana maigala di man siya trabahante sa gobyerno mga kaigsunan. No? So, doon na sila problema diha. No, doon na sila magka-problema sila diha mga katropa. Kung pangutano na to, kung pananglitan, tanggalon nimo. Sa mo di mo na pagbahin karon mga higala nga ilaha man ang konjugal mo na. Sa mo nimo paglangkat karon diha sa pananglitan mga higala na ingani nga amount, kuhaon nimo diha ang kang attorney Manasseh Carpio. Ilain nimo, di ba sig gamay na lang mabilin nga BP Sara kay gamay ra may sweldo sa gobyerno. Di ba? Di ba to nimo pwede may gala nga katong sa iyang bana i-appeal to nimo taral diha kay okay mayan lang na siya kung kuan nga tao ba kana ganing galingkod-lingkod la may gala daples karsada unya sigilag duso-duso o kanang kailan mo kuan gab kanang duwa gani nga dama gani gab dama ba kanang tansan nga gihayang og tansan nga gikulob kana no bato nga gamay bato nga dagko ana man tirada na to sa una hantod nga kuan ka mababoy ka no mas tawagan lahi po na sa chest ng dama no muna common karsada sa kanto ng dama kay i-drawing ra man na diya sa bangko tingala ka kung sa gidot ani mga tao sig dusog bato no nagdama di ay no may man ang tawhana kung gatuk-ong na naskilid no nya gaihap-ihap sa kinan nga moagi unya ga income no nya kay abogado man na in practice man na mga kaigsunan nya doon na mga kliyente di basta-basta so doon na gyud dilema karon dili layla ha pero nay dilema no doon na gyud dilema karon mga higala on the part sa ato ang BIR kay basta-basta nila na i-release hinunua dili lang si BP Sara ang ma-publicize diha no dili lang mga higala ka BP Sara otherwise tanggalon nila ka BP Sara diha nya kay minyo man mga kaigsunan no so kinsa lang nga mananghit as presidente ingon pa si Adjong na di na kinahanglan kay ang impeachment court di ba na basta-basta na